Okay, for today's video, mayong gabi kanatong tanan mga katil. Manihapon tani mga katil, atong sudano, pinakpan, anang sari-sari, pinakbit. So, before ta makaon, mag-ampo sa ta. Labing balaan og dalaygon gamahanon ka nga Dios tapos kagabian Lord. Hallelujah, salamat sa grasya. Nakakarasong atubangan, ikaw ang tinubdan ining tanan o Dios. Samtang amo kini pagasalusaluhan kini makatagdugang kabaskog karon sa panglawas Ginoo. Salamat Lord, dalaygon ka Ginoo sa katapusan sa name of Jesus. Amen o amen. Kainan na. Kainin natin. Kainan na. Utang na tong wanda. Oh. Sus. Oh. Okay kayo. Pinakbit ba? Pinakbit. Ano yung akong ampay? Nya. Ganahan mo diya nga magtanaw ra ba? Kami mangaon. Sige, mangaon ta. Ginamos. Okay kayo. Lama kayo. Wow, sarap. Lama kayo. Nih, nga anta. Ginamos pos ang sili. Sarap. Bahog kay daghang sabaw. Karon kay kung kaon basta mga inaani mga katil. Sus. Ti mo na mga higala. Sige, kana lang. Pwede kong share. Bye-bye. God bless.